Ang naong mamurot yung harina nga. Luyan na. Daligit si Sama. Samo! Bos Samo! Bos! Bos Samo! Bos! Ano siya yung problema? Bos, na si Congresswoman Juan, Bos. Oh, si Congresswoman Jean Babon! Uy, una yung gibuha! Pero, Bos, what? Ayaw ka bala ka, ako'y bahala! Juan Babon, Bos, Ayaw na lagi ka bala! Ako lagi bahala! Bangag sa inyong mga... Magkakatubang na nakuha nga. Ayaw lagi! Tara! Dili na! Pagdali! Sabi maayo nga ni Ana si Congresswoman Jean Babon. Tapos kinagkaibog na ko. Makakita kayo siya sa personal sa akong kagwapo. pero Bos, ano yung... Ayaw nagpiro-piro niya. Ang importante nga ni Ana siya, ang dami sa mga lamig ang pagkaon. Ang dami na yun! Pagdali! Wala lagi, pero ang himong Juan ba? Unsaban! Paghilom na niya! Bawa na niya! Yung madistract! Yan niyo, Bos! Oh! Ano man si Digong ang paborito kong iring? Magulanon, Bos Samo. Kay gibiyas uyab. Ang gibiyaan ba suya? Ang iyang uyab, di ba gustong pisot? Uy! Pangag sa ilong! Congresswoman Jean Babon alias Bibingka! Nandun! Ay, sumbi! Ha? Uy! Palawar na noon! Tingnan lang kay sumbi kangil adimog nang kaligo dito! Ako na ni Sumbi ani. Oh! Takin sa manday sumbi! Padamin oy. Kaya nga naman day! Ha? Maya ni mo! Niagi ko'y sa amin! Oh! Hoy! Yo voy a cantar esta canción para mi gente.